Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, imo ang himaya ug kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Atong malikon, imo ang himaya. Imo ang himaya ug kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, imo ang himaya ug kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Pila ka higayon sa atong kinabuhi nga din usahay tan-aw nato mas bintaha ta sa uban. Nga din mura ba og mas kabalo ko niini, mas kabalo ko ani nga usa ka butang nga akong pagabuhaton. O di ba kaha mointag mas kabalo ko mo duwa sa chess, mas kabalo ko mo duwa sa volleyball, mas kabalo ko mo duwa sa basketball. Og tanaw nimo atong tawhana is mura ba di kayo siya kabalo. So tanaw nimo mas bintaha ka kisa niya. How about sa atong Kristohanon nga kinabuhi? Tungod ba nga Kristohanon ta moingon ta nga mas bintaha ako ug mas buutan ko kaysa sa uban? O di ba kaha tungod kay nihatag ka sa kabus? O di ba kaha nihatag ka sa ubang tao sa ilang mga panginahanglanon? Ang dintan-aw nimo mas bintaha ka tungod kay ang gihatag nimo 1,000 tapos ang gihatag atong tawhana 50. Mas bintaha ka ba? Tungod kay mas labaw ang imong gihatag? O mas bintaha siya tungod kay gikan sa kasing-kasing ang iyang gihatag? So atong paghisgutan karon, mao ni siya ang kinabuhi, bintaha o bintahuso? Palihog abli sa tagsa-tagsa niyo ka Biblia diha sa libro sa Roma sa kapitulo 3 versikulo 1 hangtod sa 8. Balikon ko. Palihog abli sa tagsa-tagsa niyo ka Biblia diha sa libro sa Roma, kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa 8. Ang pulong sa Dios nagaingon, nakabintaha ka ba o bintaha ka ba o mas bintaha ba ang mga Hudiyo sa mga dili Hudiyo? May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Daghan. Una sa tanan, gipiyal sa Dios ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudiyo. Unsa may anaa ni ana, kung pipila kanila wala matinumanon. Nagpasabot ba kini nga tungod kay wala sila magtuman, ang Dios dili usab mutuman sa iyang saad? Wala.
magpabilin nga magmatinud-ano ng Dios, bisan pa og bakakon ang tanang tao. Sumala sa kasulatan, sa imong pagkatinuli makita gayud nga matarong ka, og mudaog ka sa dihang hukman ka. Apan, sa bersikulo 5, apan kun ang atong pagkadaotan makapadayag hinuon sa pagkamatarong sa Dios, moingon ba kita nga dili matarong ang Dios sa iyang pagsilot kanato? Si Pablo miingon, nagsulti lang ako o nagsulti lang ko sa mahimong isulti sa mga tao. Sa bersikulo 6, dili gayud. Kay kun dili matarong ang Dios, unsaon man niya paghukom sa kalibutan. Apan kun ang akong pagbakak makapasidungog hinuon sa Dios pinaagi sa pagpatinaw pag-ayo sa iyang kamatuuran, nganong hukman pa man ako ingon nga makasasala. Nganong dili na lang kita mo ingon, magbuhat kitag daotan aron mo resulta ang maayo. Gani may nag-insulto kanako pinaagi sa pagpasangil nga ako nagsulti ni ining butanga, silutan gayud sila sa angay kanila. Magampo ta, Ginoong Dios ni ining panahon kami Ginoo nagapasalamat tungod sa imong kaayo sa among kinabuhi. Bisan pa Ginoo ni ining among sitwasyon karon nga diin lockdown or dili kami pipila sa moa, dili maka fellowship magkahiusa physically. Apan tugot o Dios nga diin samtang magapaminaw kami sa imong pulong, magatuon sa imong pulong, ang imong balang espiritu mo ay hikap magatandog sa matagusa. Imong ablihan ang among hunahunag kasing-kasing. Nga ang imong mensahe nga amo ang pagadunggon karon o amo ang pagatun-an karon mao'y sulod sa among kasing-kasing ug hunahuna. Tugoti o Dios bisan ako sa ubos nimong alagad nga diin sa pagsulti sa mensahe. Ilikay ako Ginoo sa mga sayop Ginoo nga mga pulong o sa pag-interpret sa imong pulong. Nga diin ang akong masulti ngadto sa imong mga katawhan. Ang pulong, mensahe, gusto nimo ipaabot kanila. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Pipila ka higayon nga tan-aw nato mas bintaha kita sa uban, di ba? Dili lang kausa, dili lang kaduha, dili lang katulo, kadaghan. Tungod kay ngano man, nagtan-aw ta sa ato ang kaugalingong kapasidad, nagtan-aw ta sa ato ang kaugalingong abilidad nga mas bintaha ka kaysa sa uban, og imuhang gi-conclude og imuhang gibutang sa usa ka hukom ang imong kaugalingon nga mas bintaha ako kaysa sa uban. Ang pulong sa Ginoo sa kapitulo 3 sa bersikulo 1 hangtod sa 8 sa libro sa Roma. Sa wala pa naabot nga ni sa bersikulo 9 sa 10 ngadto sa pinakaubos nga mga bersikulo nga di naghisgot kini siya sa pagkatibuok nga pagkadaotan sa tao. Nga walay tao nga matarong makasasala tanan ginahisgutan after niini nga bersikulo. Apan atong paghisgutan karon ang bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 8 nga diin unsa man dapat ang atong kinabuhi. Angayan ba nga bintaha or di ba ka bintahuso or marunong kana bang tikasan kamao mulusot bisan iyahang sayop. Atong pagkatanawon diri diin atong isuot ang sakto na sanina nga mubagay sa okasyon. Sakto ba? Balikon ko, isuot nimo ang sanina nga diin sakto siya og mubagay sa usa ka okasyon. Sa ato ang kinabuhi, do daghan maingon sa bersikulo 1 nga diin mas bintaha sila tungod kay Hudiyo sila. Diin naapoy mga pipila ka mga tao moingon nga mas bintaha kita tungod kay Kristohanon ta. Tinuod man na. Apan lahi siya pagkasulti ug lahi siya pagsabot kung moingon ta mas bintaha kita sa atong kaugalingon kisa sa uban, pinaagi sa ato ang pagpaningkamot nga Kristohanon ta o pinaagi nga moingon tag mas buutan ko tungod kay Kristohanon ko.
O di ba ka moingon ta nga mas suod ko sa Dios, mas grabe ka intimate ang akong relasyon sa Ginoo kisa anang tawhana? I mean, siguro na ay sayop niya na. Nga naman. Ang musulti nga diin suod ka sa Dios, ang ubang tao nga nakakita sa imong kinabuhi. Ug dili ikaw mismo mo yung nagsulti sa imong kaugalingon nga murabag nagbuhat ka og usa ka butang tapos moingon ka ninduta oy. O di ba ka hilig kayo ko og drawing. Tapos mag-drawing ko. And then tanaw na ko sa akong drawing. Ninduta oy. Pero tanaw sa uban, mauta oy. So tanaw nimo, murag ikaw mo ni judge, ikaw mo inihukom sa imong kaugalingong binuhatan. Kung atong tanawon diri sa bersikulo 1, atong makita diri nga diin nagingon, nakabintaha ba ang mga Hudiyo sa mga dili Hudiyo? May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Gitubag siya sa bersikulo 2 nga diin, may kapuslanan nga daghan gayud. Una sa tanan, gipiyal sa Dios ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudiyo. Kung atong sabton ang bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 8, naay duha ka ato ang pagatun-an og dapat atong sakto nga pagsabot para niini. Una, nga diin sakto nga pagsabot bahin sa atua isip mga Kristohanon, nga din sa original nga mensahe ni Pablo, sa original nga audience, bintaha or sakto nga pagsabot sa ilahang pagkahudiyo o sa ilahang pagkahintil. Sa atua karon, sakto na pagsabot isip mga Kristohanon. Pandua, nga din sakto nga pagsabot sa pagka matarong, pagka maayo, pagka maluluyon sa Dios o iyang pagkabalaan o iyang pagka matinud-anon sa mga tao. Kung atong tanawon diri, bersikulo 2, again, daghan nga din naay kapuslanan ba or mas bintaha ba ang Hudiyo ngadto sa mga Hudiyo o may kapuslanan ba ang ilahang pagkatinuli? Una sa tanan, gipiyal sa Dios ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudiyo. So ato makita nga mas bintaha jud ang mga Hudiyo kung atong tanawon. Bintaha sila. Adiin, naa sila ay resources. Andinaan nila ang source. Naa sa ilahan nagikan. Kung ngayon nga mas bintaha sila, tinuod ka na siya. Apan, wala nagpasabot, nga diin, wala naabot ka nato, mga hintil, ang panalangin gikan sa Dios. Do bintaha sila tungod kay sa Old Testament, ang saad sa Ginoo is nasa ilaha. They are the chosen people of God. Gipili sila sa Dios, gipili sila nga nasod, nga diin ipakita ang pagkamatarong o pagkamaayo sa Dios sa ilahang nga nasod, sa ilahang kinabuhi, sa grupo, sa mga tao, sa mga Hudiyo. Apan, nabot sa bag-o nga testamento, unsa may gibuhat ng Ginoong Jesucristo? Namatay siya ngadto ibabaw sa cross. Na si bisan kinsa pwede makaduol sa Dios, makabaton og relasyon nga din sa tagsa-tagsa sa kinabuhi, mga Hudiyo man o dili Hudiyo, mapakita sa iyang kinabuhi ang himaya sa Dios, ang pagkamaayo sa Dios, ang pagkamatarong sa Dios, ang pagkamatinud-anon sa Dios, o pagka mahigugmaon sa Dios. Nga din makita sa tagsa-tagsa ka kinabuhi sa tao. Nga din sa mga Hudiyo, kung atong tanawon, bintaha sila, kaya naman, kay gipili sila sa Dios. Apan, mao ni siya ang naka gamay nga tulubagon sa mga tao. Apan natubangan sa Dios, dako kay siya nga tulubagon. Kaya nga naman, nakita na to nga mas bintaha sila, pero sa ilahang pagkinabuhi, wala nakita nga mas bintaha sila kaysa sa uban. Nga din sa atong panahon karon, tanaw na to, mas bintaha man ang mga Kristohanon, kaya nga naman, na sila'y Diyos sa ilang kinabuhi. Mas bintaha ta tungod kay nga naman, nakailat ta sa Diyos, nakabaton ta og relasyon sa Diyos. Mas kinay mga problema, nakita na to ang Diyos nga mas dako pagisa sa atong mga problema, sa atong mga kasakit, sa atong mga pagsulay. Mas bintaha kita, kaya nga naman, nasayod kita sa kamatuoran, mas bintaha kita tungod ni ana. Mas bintaha kita ngadto sa uban, kaya nga naman, nakita na to unsa ang sakto, nakita na to unsa ang kabubuton sa Dios, nakita na to unsa ang matarong na pagabuhaton, sakto ug maayo at tubangan sa Dios nga makahatag kalipay sa Dios.
Mas bintaha kita, mga Kristohanon. Apan, as fallen as we are, naatay mga kapakyasan. Tinuod nga mas bintaha kita. Apan subo kay pamalandungon. Tungod kay mas bintaha jud unta ta. Apan pipila sa mga Kristohanon, dili makita sa ilang kinabuhi na mas bintaha sila kaysa sa uban. Kaya nga naman, tungod kay ang binuhatan sa mga tao nga wala kaila og Dios, mao mapoy binuhatan sa pipila ka mga tao nga naangkon nga Kristohanon sila. Kung mas bintaha ka, ngano man nga di ta bintaha sa atong pagkinabuhi. Ug mao ni siya, bintaha ka sa kinabuhi, apan dili ka bintaha sa pagkinabuhi. Nga diin pipila sa mga tao nga niingon nga kaila sila sa Dios, naa sila relasyon sa Dios, apan di makita sa ilang binuhatan nga nakaila sila sa Dios. Makaingon ta, mas bintaha ka ba sa uban? Or mas bintaha to ang uban nga wa sila kaila og Dios, apan ilang gihukman, ilang kaugalingon nga sayop ni kung akong buhaton. Maski wa sila kaila sa Dios, maski wa sila relasyon sa Dios, apan sila kabalo mo timbang-timbang. Apan kita, ay di ba kapipila sa mga Kristohanon, nakabalotas kamatuoran, nakailata sa Dios, do kabalo taon saon pagtimbang-timbang. Honestly, kabalo na jud taon say dapat ang pagabuhaton, nga din atong isentro nga din mao ni makahatag himaya sa Dios. Apan napakyas kita, ngano man. So kay usahay na mga panahon nga di na to ma-fulfill, di na to matuman ang tanan, o di na to ma-satisfy ang mga mata sa tao, especially ang mata sa Dios. Nakahatag ba kog kalipay at tubangan sa Dios? Ang akong kinabuhi nakahatag bag kalipay at tubangan sa Dios. Ang din pangutanon na to ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Isip ikaw, ako, Kristohanon, mangutan ako, bintaha ka ba kisa sa uban? Kung mutubag ka yes, o mutubag ka og no, kabalo ka ni ana, o ikaw, mao'y mas nasayod sa imuhang atubag. Apan, ang panduhan ako nga pangutana, kumusta man ang imuhang pagkinabuhi? Makita ba nga bintaha ka kaysa uban? Mas bintaha ka ba in terms sa imuhang mga binuhatan? O di ba ka mas bintaha ang uban nga wa kaila sa Dios? Nga mao na diin, versikulo 2, gipiyal sa Dios ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudiyo ug mas bintaha sila. Apan kung atong pagatan-awon diri, unsa man ang gipiyal sa Dios diri sa toa? Gipiyal sa Dios diri sa toa ang iya nga, unsa man? Iya nga pulong, ang Biblia. Nakasulat nga diin diri, mabasa nato ang unsay gusto mahitabo sa Dios sa tagsa-tagsa nato kinabuhi. Ang plano sa Dios sa atong kinabuhi, ang gusto sa Dios, ang kabubuton sa Dios, ang mensahe sa Dios naa diring libruha. O mas bintaha ka ba tungod kay naang mensahe sa Dios? Yes. Mas bintaha kita tungod kay naang mensahe sa Dios. O atong tugutan ng atong kaugalingon nga diin ma-encourage ta, nga diin madasig ta sa pagbasa sa pulong sa Dios. Nga diin kung atong natanaw nga diin mas bintaha ko sa uban, kay nga naman naang Dios sa akong kinabuhi, na ako'y relasyon sa Dios, na ang pulong sa Dios, ngano di man nato pagabuhaton ang unsa ang gusto nga or makalipay sa Dios. Ngano di man nato basahon ng pulong sa Dios, di ba? Ngano di man tumutuman kung unsa ang gusto kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. So kung mas bintaha kita, mao ni siya, barugan nato ang atong kinabuhi nga mas bintaha kita sa uban. Ug sa atong pagkabintaha sa uban, dili bintahuso, sa atong pagkabintaha sa uban, atong ipakita sa uban nga kung ganahan ka niini nga kinabuhi, o sa jud ang solusyon. Tuguti nga din ang Dios pud ang maghari sa imong kinabuhi. Kung ang Dios may maghari sa imong kinabuhi, kung ikaw na kay relasyon sa Dios sa imong kinabuhi, then bintaha ka kisa sa uban. Sa versikulo 3,
unsa may anaa ni ana kun pipila kanila wala magmatinumanon. So nakita na to. Bintaha sila apan unsa may naa kung bintaha sila apan wala day sila mituman kung unsay gusto sa Dios. Nagpasabot ba kini nga tungod kay wala sila magtuman, ang Dios dili usab mutuman sa iyang saad? Di ba pinili silang katawhan sa Dios? Nakita na to. Sila mga piniling katawhan sa Dios, ang Israel, ang mga Hudiyo. Apan, kung dili sila mutuman sa gusto ipabuhat sa Dios sa ilang kinabuhi, nagpasabot ba nga diin ang Dios dili pud mutuman sa ilang saad kanto kanila? Dili gayud. Ang Dios mutuman sa iyang saad. Tungod kay siya Dios, ug dili siya mamakak sa iyang saad. Ug never siya mamakak sa iyang pulong. Sa atong kinabuhi, gidawat ato ang Dios isip manluluwas o Ginoong Dios sa atong kinabuhi. Personal nga manluluwas sa atong kinabuhi. Naay mga panahon nga mapakyas ta, tinuod ba? Tinuod gayud. Naay panahon nga makasala ta, tinuod ba? Tinuod gayud. Naay panahon nga diin mubuhat og mga butang nga di makalipay atubangan sa Dios. Tinuod ba? Tinuod gayud. Mas bintaha ta. How about kadto ni buhat ka og sala? Mas bintaha ka ba? Dili gayud. Pero ato nakita nga din mas bintaha ka tungod kay naa kay Ginoo sa imong kinabuhi, naa kay relasyon sa Dios sa imong kinabuhi. Kung nakabuhat ka og sala, kung wala nimo tumana ang mga butang nga makalipay atubangan sa Dios, nagpasabot ba pod nga din ang Dios kuhaon niya ang iyang gisaad sa imuha. Nga din kung mutuo ka og mudawat ni Ginoong Jesucristo, hatagan kaniya kinabuhing walay katapusan. Og tungod kay makabuhat man ta og sala, dili malikayan. Tungod ba ni ana? Kuhaon sa Dios ang iyang saad? O di ba ka wala na siya ipaki sa imong kinabuhi tungod kay nagbuhat ka og sala? Usahay sa uban nga mga magwawali, ang ilang emphasize ang pagka makasasala sa tao, or mao ni siya ang sala sa tao, grabe kadautan sa tao, and then leave hanging nga din ang tao magtanaw niya siyang kaugalingon nga grabe gyud niya makasasala. Pero kung atong tanawon dire, tinuod nga nakasala ang tao, tinuod nga makasasala ang tao, pero atong tanawon mas nindot kung atong i-picture out nga din grabe kadako ang grasya sa Dios. Atong tanawon nga din ang Dios, kung makasasala ang tao, ang Dios grabe kay may gugmaon. Ang Dios matinud-anon sa iyang saad. Ang Dios matinud-anon og matuod sa iyang kaugalingon ug sa iyang mga pulong. Kung ato makita dira, tinuod nga makasala ang tao. Ug mao ni ang panahon nga kung makasala ta, mudol ta tubangan sa Dios. Dili sa imong nga maningkamot ka nga di ko makasala. Makasala jud ka. Makabuhat gid kag sayop. Apan ang Ginoo wala mingon ang Ginoo nga diyon kung buhat ka og sala, kung nakabuhat ka og sayop, ayaw na pagduol nako tungod kay hugaw kay ka. Wala mingon ang Dios ni ana. Kung nakabuhat ka og sala, diri nako. Tabangan ko ikaw. Unsay gi-offer sa Dios. Kung nakabuhat ka og sala, kung nakabuhat ka og sayop, kung naamang kay mga butang nga diin nabuhat nga dili makapalipay ka nako, duol nako. Tabangan ko ikaw. Unsaon nimo pagbuhat sa mga butang? Uyon sa kabubuton sa Dios. Muna ang gusto nga ipaabot sa Dios sa imong kinabuhi. Namang kay sala karon, namang kay mga butang nga ginabuhat nga di makalipay at tubangan sa Dios. Muna ang panahon nga moduol ka sa Dios. Tabangan ka niya. Unsaon pagsagubang niini. Nga diin sa bersikulo 4. Wala. Mao ni siya ang tubag sa diri tumano basahon to ang bersikulo 3. Nagpasabot ba kini nga tungod kay wala sila magtuman, ang Dios dili usab magtuman sa iyang saad? Wala. Magpabilin nga magmatinud-anon ang Dios bisan pa ug bakakon ang tanang tao sumala sa kasulatan. Kung atong tanawon diri, tinuod nga moingon ta nga bakakon tanang tao. Never in our lives nga diin moingon ta nga wa ko na makak, di ba? Sa atong pagkabata, hantod sa atong pangidaron karon. Kapila naman ta na makak, di ba? Nakasuway na jud ta og nakabakak na jud kita. Moingon ka nga nangutanay mong mama, pagkabata nimo.
Asa ang sukli? Wa din nimo giuli. Di ba? Tubag nimo, naa sa aparador. Naa sa hunos. O di ba ka nakalimot ka asa nimo gibutang? Nangutanay mong higala. Asa naman ka? Padulong nako. Apan, mapoy pagbangon nimo gikan sa imong nga higdaanan. Baka ko ng tao. Kung may kitag pamakak, huwag nagpasabot nga dako nga sala o gamay nga sala. Bakak is bakak. Kung nasa sa atong una, mga tao, tanaw mo gud nato mas gamay ang pagpamakak. Kung magisgot taog, kana bang gagmay kay nga mga bakak. Pero kung mga dagko nga bakak, kung mag-involve siya og dagko nga sala, dili. Bakak is bakak. Sala ang bakak ug walay mausab niini. Bakakon ang tanang tao. Sa imong asawa karon, sa imong bana karon, wa ba ka kabakak niya ana? Wa ba ka kabakak niya? Nakapamakak jud ka. Sa imong uyab nakapamakak jud ka. Sa imong mga anak nakapamakak jud ka. Dagan say gayon. Di ba? Doon natin gitawag og namakakta para sa kaayuhan nila. How about imuhang angkol? Gisugo ka niya og sigarilyo. Nakuha na to nga diin ang sigarilyo is na yung mga tao nga mogamit niini. And then ang Dios dili siya uyon nga diin imong dauton ang imong nga lawas. So laktod nga pagkasulti, dili uyon ang Dios nga diin manigarilyo ang tao. Apan na may mga tao nga diin nanigarilyo. I mean, inyohan na ng tulubagon at tubangan sa Dios. Pero sa ako alang nga pagsulti o advice sa matag-usa, ang kanang pagpanigarilyo, ma-avoid man gid siya. Ma-avoid gina siya. And then, mingon nga, di man makontrol tungod kay ludon ko. I mean, dool atubangan sa Dios. Kay every time ngayon ka, di man ako makontrol tungod kay ludon ko. Imong gipasabot sa imong kaugalingon nga diin, ako mo'y nagsulbad sa akong kaugalingon nga diin. Kung nagbisyo ko, kung na ako'y mga bisyo mo, inom, manugal, manigarilyo, tanan, murag, di na ko makaya tungod kay maom ni ako naandan. Imong gipakita nga din sa imong kaugalingon, ikaw mo'y gusto mo sulbad ni ana. Maugay nang ang Dios ni offer sa iya nga kaugalingon. Nga din duol di rin ako. Tabangan ko ikaw. Nga naman, because changes comes from God. Ang kausaban, gikan, diha sa Dios. Manang tugutan nato nga din kung ganahan ka mausab, duol at tubangan sa Dios. Duol ngadto sa Dios. I-offer imong kaugalingon ngadto sa Dios. Kung nagtinguha kag kausaban sa imong kinabuhi. Ug mao na diin, kung atong tanawon diri, nga diin kung gisugo ka sa imong angkol, maingon nga gipapalit ka og sigarilyo. Tapos nagisgot ta mahitungod sa pamakak. Niingon ka nga tanaw nimo nga di man maayo sa lawas imong angkol. O di ba ka, di maayo sa lawas sa nagsugo nimo. Niingon ka nga walay sigarilyo sa tindahan. Apan sa pagkatinuod na adi ay. Makasala ba kita atubangan didto sa Dios? Tungod kay namakak kita para sa kaayuhan sa uban? Sa pagkatinuod, nindot og tinaw ang imong nga intensyon regarding sa kaayuhan sa uban. Apan, dili gusto ang Dios sa ingon ana nga nga mga pamaagi. Ngano man day kung imong isulti sa imong kaugalingon nga dili ka ni ana. O di ba ka pwede ka makasugo sa bisan unsa niya. Nga diin uyon kung unsa imong nga prinsipyo og makalipay sa Dios, musugot ka. Apan niini mga butanga is dili ka musugot. Pero kung ato siyang tanawon, mao ni siya. How about kung nisugot ka sa iyaha nga sugo nga din magpalit og sigarilyo, di ba ka mga butang nga dili makalipay sa Dios? Atong tanawon nga diin, mura ra pod nga ikaw mooy ni guyod pod niya para sa pagbuhat og sala nga iyaha nga gustong pagabuhaton. Kung ato siyang tanawon, mao ni siya. Tanang tao mamakakayod. Walay tao nga wala pa nakapamakak sa ilang kinabuhi. Nga diin sa bersikulo 5, apan kun ang atong pagkadautan makapadayag hinuon sa pagkamatarong sa Dios, mingon ba kita nga dili matarong ang Dios sa iyang pagsilot kanato? Sa bersikulo 6, dili gayud. Kay kun dili matarong ang Dios, unsaon man niya paghukom sa kalibutan. So kung ato nakita diya nga diin, murabag ang akong pagkadautan, magpakita nga ang Dios matarong, nga makita nga din ako hugaw ko o ang Dios limpyo. Nakuha na to?
Kung naa kay duha ka bond paper, ngari imong gihugaw-hugawan, diri wala nimo suwati. Kung makita nimo diri hugaw ug diri limpyo, imong makita ang differences ug imong makita unsay kalahian sa duha. Og tungod kay sa duha makita nimo ang limpyo o makita nimo ang hugaw, moingon ka nga sa akong pagkahugaw mag-emphasize siya nga mura bag ipataas pa nimo pag-ayo ang Dios nga balaan siya. O di ba ka rason lang na siya sa ubang tao? Nga diin, atong tiwason diri sa versikulo 7 ug 8. Apan kun ang akong pagbakak makapasidungog hinuon sa Dios pinaagi sa pagpatinaw, pag-ayo sa iyang kamatuoran nganong hukman pa man ako ingon nga makasasala. Versikulo 8, nganong dili na lang kita moingon, magbuhat kitag dautan aron mo resulta ang unsa? Mo resulta ang maayo. Unsaon man magbuhat ang dautan, mo resulta ang maayo, tinuod ka na siya usahay pod. In the context kung ang Dios magisgot ang mahitungod sa paghatag og himaya sa Dios, nga din ang sala sa tao makahatag og himaya sa Dios. Naay himaya sa Dios kung ang tao magbuhat og sala. Tinuod ka na siya kay nganuman. Nganuman. Tungod kay every time nga ang tao makasala, magpakita nga ang Dios balaan siya, ang Dios matarong siya, ang Dios grabe ka gamhanan para mohatag og hukom sa tagsa-tagsa sa ka mga tao. Kung ato makita diri, gani nay nag-insulto kanako si Pablo miingon siyang misulti niini, nay nag-insulto kanako pinaagi sa pagpasangil nga ako nagsulti niini mga butanga. Silutan gayud sila sa angay kanila. Kung atong tanawon diri, mao kini siya. Ang kaning word nga pagpamakak. Kung atong tanawon, ang pagpamakak kana bang nasayod ka unsay sakto nga pagabuhaton? Di ba ingon ta nga mas bintaha kita sa atong kinabuhi tungod kay naatay relasyon sa Ginoo, nakabasa ta sa pulong sa Ginoo, naa ang pulong sa Dios, nakaila ta sa Dios, nakabalo ta unsa ang kabubuton sa Dios, tanaw na to mas bintaha kita kaysa sa uban. Ug unsa man ni ang pagpamakak? Ang pagpamakak is ang wala pagtuman kung unsa ang imuhang nakita sa imong kaugalingon nga mas bintaha ka apan na makaka pinaagi sa dili ka bintaha sa imong pagkinabuhi. Nakita nato nga diin nakaila ta sa Dios pero ang atong binuhatan murag wala tay Dios sa atong kinabuhi. Ug kana siya pagpamakak nga din wala nato gipakita kung unsa ang dapat atong pagabuhaton. Nga din ini bersikulo 7, bersikulo 8 atong ang gi-emphasize diri nga kung magbuhat og sala ang tao makahatag siya himaya sa Dios. I mean tinuod man nga makahatag siya og himaya sa Dios. Apan di ba mas nindot kung magbuhat ka og maayo para mas malipay ang Dios sa imong kinabuhi? Di ba mas nindot siya kung ang duha na ay kalipay? Tinuod nga ang Dios, matarong siya nga muhukom sa tagsa-tagsa. Magpakita nga siya balaan matarong nga Dios. Ug tinuod pod nga ang mga tao makasasala bakakon ug angayan nga silutan kana tinuod pod. Apan unsay gibuhat ni Ginoong Hesukristo ngadto ibabaw sa cross? Namatay siya para sa mga sala sa mga tao. Para iyang ipakita nga naapay paglaom. Para iyang ipakita nga din ikaw naapay nindot nga kaugmaon. Kung naatay nindot nga pagtanaw kung unsa ang gibuhat sa Dios sa kinabuhi sa tao. Niini nga mensahe karon, hinaot nga diin sa tagsa-tagsa nato kinabuhi. May mga panahon nga mayuntang mas bintaha kita kaysa sa uban. Balikon ko. Tinuod mas bintaha kita tungod kay nakailata sa Dios. Mas bintaha kita tungod kay naatay relasyon sa Dios. Mas bintaha kita tungod kay naa ang pulong sa Dios. Ug atong tugutan ang atong kaugalingon. Nga atong ipakita nga mas bintaha kita pinaagi sa pagsulti sa mensahe sa Dios ngadto sa atong mga silingan, ngadto sa ubang tao, ipakita ang mas bintaha kita. Nga diin, mahisusama pud sila kanato nga makabaton sila bintaha nga kinabuhi tungod kay nakabaton sila sa Dios sa ilang nga kinabuhi. This is a gamay lang nga challenge sa matag usa. Niini nga semana, i-share ang pulong sa Ginoo. Maski sa usa lamang ka tawo, niini nga usa ka semana. Kaya ba natong buhaton? I mean, usa lang. Kaya ra ka na siya. Hinaot nga diin,
ato siya i-grab nga challenge nga din at least usa ka tawo ato ma-sharean sa gospel. Ato ipakita nga din di sa ingon nga ato ipanghambog nga mas bintaha kita in terms sa atong binuhatan, mas bintaha kita in a sense nga ang Dios naa sa atong kinabuhi ug natay relasyon sa Dios. Ug atong i-share, ipag-ambit ngadto sa uban. Ang atong kinabuhi mao gini siya. It's either bintaha ta o bintahoso ngadto sa uban. Magampo kita. Ginoong Dios nini nga panahon kami Ginoo nagapasalamat sa imong mga pulong nga among nadungog karon. Nga diin tuguti o Dios nga diin among pakita sa among kaugalingon nga mas bintaha kami tungod kay ikaw ang among Dios sa among kinabuhi. Mas bintaha kami tungod kay nakaila kami ug nakabaton kami og relasyon sa tinuod nga Dios sa among kinabuhi. O Dios ako Ginoo nagaampo nga din sa tagsa-tagsa kanamo karon. Nga diin anaa may mga kapakyasan, anaa man makabuhat man og sala apan tuguti o Dios nga diin sa tagsa-tagsa na mo kasing-kasing, makabalo kami maghinulsol sa tagsa-tagsa na mo kasala. At din among sutao ng among kaugaling unsa man ang kinahanglan usbon sa among kinabuhi. Nga diin dili kami matintal sa pagtan-aw nga diin kaya namong usbon ang among kinabuhi. Kun dili mo depende kami og mosalig kami nga ikaw lamang ang Dios kung may makausab sa tao. Ginoong Dios na kami gamay Ginoo nga hagit Ginoo sa matag usa. Nga diin among i-share ang imuha nga pulong ngadto sa ubang tao niini nga semana usa lamang ka tawo nga among sharean apan dili limitahan ang among kaugalingon nga din usa lamang ang among sharean. Tuguti o Dios nga din ikaw Ginoo maghatag Ginoo og kadasig kainit Ginoo sa kasing-kasing sa matag usa karon nga din among isulti ang among mga ngabil dili na mo itakom ug dili na mo paako ng among mga dili nga di sulti sa kamatuoran. Tuguti o Dios nga among isulti ang kamatuoran ngadto sa mga tao ug among ipaambit ang bintaha nga kinabuhi, ang kinabuhi nga naa ka o Dios sa kinabuhi sa tao. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Dungog himaya kanimo lamang sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.